Kung ang tao way kaon, unsa may mahitabo? Kung di na gyud mo kaon ba, unsay sunod mahitabo? Patay. Kanabitang maghilog kog masakiton, maingon dugay-dugay na biya ni siyang di na mo kaon pa der. Oh, patay dayon. Nya ang kaning pagkaon duha sad ni ka klase. Naay pagkaon nga makapatay, na say pagkaon nga makabuhi. Kanus aman makapatay ang pagkaon sama anang humba o kanang litson. Kanus aman na makapatay. Kung taas kag kolesterol nya mo kaon pag yung kaana, taas kay kag blood pressure, apat yun gyud ka. Di na makabuhi nimo. Mo na daghan na kayong moingon, labi na kanay mga tiwasunon, daghan kayong ana alas pagka, di na pwede nako. Di na pwede na. Lingo-lingo na kay makapatay namang pagkaon. Kanus aman makabuhi ang pagkaon, basta ang imong lawas andam nga mudawat anang pagkauna. Kung taas kayo imong sugar, diabetic na ka, nya na ay ice cream, cake, okay pa? Di na. Patay kayo, okay mo ng kanon. Soft drinks, patay yun ka. Muna, si Kristo pagkaon, ang pangutana, wa bay babag, diha sa imong lawas, diha sa imong kinabuhi, di ba ka mamatay, ikaon ni mos Ginoo? Unsa may babag, nga niya nato, nga kung mukaon tas Ginoo nya naa na patay kita. Unsa man? Ang sala. Kana may bright kay mo. Ang uban itutok lang siya. Unsa ka deno? Ang sala. Mao na kung naa kay sala, ayaw kaos Ginoo. Labi na ginang sala nga makamatay. Kanang grabing sala ba kanang gitawag og mortal sin. Mao na daghan manganhi, manimba, pero dili mga lawat. Nga naman, nagpuyo-puyo, na ay kabit, nagsigig dumot, siging abortion, siging sa pamailaim. Basta ka na mga dagkong sa, niyang mupugos yung kag kaon, patay yung ka. Madubli man imong saha. Madubli ba? Ilingi ay mong tupad. Ina, mukaon karo Ginoo. Pangutan na ba? Way babag diha. Mga naong kanang wa mulingi, mga kuana, babag. Mao na, ang simbahan, dunay mga sakramento, kay gihatag man ni Kristo ang sakramento. Tinuod, kining pagkaon sa iyang lawas og dugo, dinhi ining santos nga misa, makabuhi gini nato, pero lagi kung naay babag makamatay. So gahimo ang Ginoo og laing sakramento aron nga makakaon kita niya nga way babag. Ang una, makawagtag sala, bunyag. Pabunyag. Sunod, kumpisal. Para sa mga sadan na idaghang sa pangumpisal, labi na gyud mortal sin, kausa sa usa ka tuig, labing minos. Nya para sa mga nagpuyo-puyo o kana mga civilly married, unsa may kuan, unsa may sakramento nga makalimpyo anang inyong sala? Pakasal. Sa di man pwede makasal pa der kay minyo man ni siya, wala pa man na maanol ilang kaminyoon. Buwag og puyo, wa nay hikapay, wa nay tinukhangay, o nya mangumpisal dayon para mawagtang ang personal sin. Di ba? Kanindot ana. Nganong tutok mamunako? Nara ba sa uban mamugos gyud. Total we love each other man. Nya civilly married naman sad mi. Sus mo sabot ra na si Lord oy. Sige gyud pangalawat. Di man kabantay ang pari, magsige ra mamighungit dire. Ika may nahibaw og civilly married ba ka or church married ba ka?
bahala ka diha. Mamatay kay kaon ni mo ana. Kami sige ra mig pakaon basta naalay kolekta. Okay ra kayo na. Sige, pakaon lang. Niyo, gakas kolekta, sige lang. Di oy, og mahibaw jud ko nga ikaw si Billy married ka or nagpuyo-puyo mo nya nadyo ko'y personal knowledge isip pare or isip minister sa communion, ako gyud mong advisean ay nalamog kalawat sa sunod ha, ato sa nang sulbaron ang inyong kahimtang kay makamatay ning Ginoo basta imong kanon nga wa ka maandam. Ana, pareho na ng bata. Kanang bata dahil mamuyon, ay nagpakon-ano, kay magkalibang na. Kana sang bagong gioperahan, di ba? Kanang bagong operahan, labi nagbana, bagong gioperahan, iniguli, ingon des doktor, ay sakas kapayas ha. Ingon sang bana, wa may kapayas sa amo, dok. Usahay maghigda na tupad nimo ang kapayas, sayo na kay nasakon. Ay sa kay mabughat ka. Kana bang dili andam imong lawas ba? Nga kana bagong manganak. Mabughat tingag ko no. Nang bughat tingag. Daghang mga buluhaton nga lami para sa atong lawas pero og dili andam patay kita. Mao sa na ang Ginoo. Nakaron unsaon man nato pagkaon ang Ginoo? Duha ka lawas og dugo niya. Kaning real body and blood of Jesus dinhi sa santos nga misa. Kana bang gikonsagrahan matud pa sa atong ikaduhang pagbasa ang kalis, ang pan nga gikonsagrahan nahimong lawas og dugo ni Kristo. Ang ato anang scientific theological nga term transubstantiation. Transubstantiation. Kanang trans, unsa man na? Mulapas, mo tabok. Pareha ng transport. Gikan sa port ngadto sa owner. Mo trans ba? Trans central. Mitabok sa central. Awa mo kasabot? Nya kay substance man, substance, sa ato pa ang substance, maoy giusab ang accident, kamong nakakuag philosophy, accidental, dili mausab. Sama sa pan, puti, ang iyang texture, ang iyang taste, dili mausab, pero ang substance. Ang substance, di man na makita, pero mausab. Para nang imong tupad, tanawa ang naong ana, pareha mog naong. Pareha dili. Kusga? Ha? Dili mo parehag naong ha? Nya pulos mo nag-eskwela og accounting. No. Karon ni-take mo og CPA board exam. Ni pasar. Unsa may tawag ninyong duha? Uy. CPA. Pariha na mong duha. Certified Public Accountant. Pero inyong naong, nausab. Pariha na mong naong. Di gyapon. Kaya ang inyong naong, gitawag nag-aksidente. Ang substance, ang inyong degree. Kana, gamay lang na nga explanation. Mausa na dire, wa mausab ang pan, wa mausab ang bino, pero ang substance. Paras na ako ba? Siyano man ko, Kristensyano ubod man ko. Giordinahan ko pagkapare, nausab akong naong. Yang anong mo tawag mo muna kong father? Inyong gi-honor ang akong substance. Oh, ingon ana nagnaong, pero pare ba yan na? Paana-ana lang ng naong, pare niya. Labi na karon ang kaming mga pare, din na kayo may magsulob o kanag yung clerical, din na may magsulob o sutanab. Ang amo nang isulob, kana na mga urig-urig ba? Kana mga naitato-tato ba? O niya, magbutang dahi may dirig, dagko kayo mga alahas, dagko kay kwintas nga rin, short-short dayon.
dili nakakailang pari, ingnon mo, dong, dong, mga tiguang ba, dong. Pag hunghungan bitang tiguang, si Pader, Pader, sorry kay Pader, sorry juga kay Pader. Kay nakakita siya nga ang substance diyan ng animal dako, dili diyan ni siya ordinaryong tao, pari na diyan ni abi pagunako ni siya og kadto ba ni mga bugoy das iskina. Dodong-dodongon. Usahay sad mailad sad namo ang mga chicks. Mingon sa mga chicks, gwapo siya. Siya, hala, pari ra ba na? Ha, pari dala. Sorry Lord. Pero pwede ba ya? Namo sa uban dili mo honor sa substance. Mao na kaon ta diri. This is the real body and blood of Jesus. Transubstantiation. Ang ikaduhang lawas ni Jesus ang gitawag og mystical body of Christ. Kinsa man ang mystical body of Christ? The church. Ang tulo ka level sa church, triumphant, sa tungusa, suffering, ang naas purgatorio, triumphant, tuas langit, og ang militant church, kaning binunyagan nga niya pas kalibutan. Kanya, kung ato yung i-expand sa universal sense, kay Catholic man ta, the whole humanity, kay si Kristo namatay man para sa tibuok katawhan. So ang mystical body of Christ is the whole humanity. Nakaron, lingi ay mong tupad. Ingna, pwede tikang kanon. Kay ang diri si Kristo ato man kanon ya kana mystical body of Christ ingna kano pwede tika kanon. Sige na. Nya moingon gani siya, of course. Paaka dayon. Dire atong kanon si Kristo sa atong baba, ato siyang kanon. Ang mystical body of Christ kanon nato sa hunahuna o sa kasing-kasing. Unsaon man na siya pagkaon, ginamit ang hunahuna o kasing-kasing. Love, gugma. Kung mahigugma ka, magsigi kag hunahuna niya. Nya magputok-putok imong kasing-kasing, di ba? Sige. Ingna na imong tupad. Ingna sugod karon ako na kang higugmaon. Sige. Ang wa mulingi mga yawanon. Karon unsa may babag nga dili ka kahigugma ng imong tupad og sa ubang mga tao, sala gyapon, garbo, kana kalagot, kasina, pamakak, kahakog, kaligot-got, pagdumot, discrimination. Mo nang di ka kadawat, mudawat ko ng animal, kabit mo na sa kumbana. Di man gani mo mudawat usahay sa ex-girlfriend sa inyong bana, tungod lang kay classmate to niya, nag-reunion sila, nag-post-post dayon, nga nag-picture-picture, maglagot man gani ka. Ay, ang ako ng classmates, di ba imo ning uyab sa una? Ay, dugay na to, oy. Yang anong kuha mo diya? Ay, reunion, good. Reunion. O sa kayo, reunion dito. Ayaw, dawata tanan, mystical body of Christ. Inigtanaw ni muskabit sa imong bana, ingka, mystical body of Christ. Ibagay po sa igog maon. Igtanaw ni mo sa imong silingan, nga siging libak ni mo, the mystical body of Christ. Ako gyapon ning higugmaon. Igtanaw ni mo sa imong bana, nga bagong ni suyop, mystical body of Christ. Siga kaig mata. Inigkulatas imong bana nimo or inigkulatas imong asawa nimo, mingon din ka mystical body of Christ. Dawaton sa hunahuna o sa kasing-kasing. Nya ingsaon niya nangasamad naman ang imong lawas ra ni ang nasamad, pero ang akong hunahuna o ang akong kasing-kasing pirming prisko o balaan. Di ba? No, to dia. Nya unsa may mga ekspresyon sa gugma. Una,
ang pag-alagad. Alagad yun. Alagaran na nimong mystical body of Christ. O na diha imong silingan, kung bati kayo og agianan, imong nindoton. Kung dangog, imong simintuhon. Nya kung ngit-ngit, imong sugan. Ni siya nganong imo man ang gibuhat dahil sa mystical body of Christ. Ako ning alagaran. Mausa na dinhi sa atong parokya, nangalagad ta, dili lang dinhi. Apil na ang laing mga parokya atong gipambitan sa atong nangahalin nga slots. Di ba? Nakapalit na mong slot. Kanang inyong pagpalit og slots, inyong gipaambit ang inyong kaugalingon ug inyong gidawat ang mystical body of Christ. Kay give and take man gid ni. So kanang wa mo palit, wa pa na mahigugma, wa pa na mudawat sa mystical body of Christ. Lingi ay mong tupad. Yung napila na kaslat imong napalit. Angutan ba? So ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday ning abot na og 24,067 slots. Pakpak. Napay inyong magamit para sa paghigugmas mystical body of Christ, napay 51,933 slots. Unya kun mukaon ta Ginoo, dunay mahitabo nato munindot ang atong kinabuhi. Pinaagi aning inyong pagpalit og slots, nag-anam nagkanindot ang atong gitukod nga kumbinto. Sige, atong tan-awon kadiyot. Naaba ka? Ana di ay. Third floor na concreting. Forma na basig mga within 2 weeks makabuhos na taan ang third floor. So atong pakpakan ang niapil sa mystical body of Christ. So ingon ana ang mahitabo kung magsigitag ka og Ginoo sama sa atong lawas, kung sakto ang atong nutrients, sigla ang atong lawas, atong naong. Pero ang imo ganing gikaon makamatay, ang imong naong luspad og luya. Nya karon kay ni sigla maning atong simbahan, daghan ninyo ang nikaon og Ginoo. Nya napadyo koy extra challenge karong June 22 mauna ang akong ika-19th anniversary sa akong ordination sa pagkapari. 19 years na ko sa pagkapari. Mura mamugwa malipay nga mag-anniversary. Lipay ba mo? Sige, salamat. Nya, ekspresyon sa kalipay na ako'y challenge ninyo.
ayaw na lang ko ninyo tagai og mga material nga butang, palit na lang mog slots. Nya napagi extra challenge gikan karon hangtod June 22 pamalit mo og labing minus 19 ka slots sa atong SBF DAG nga tag 500. So that is 9,500 pesos or 10,000 pesos. Pwede na i-round off. Saman, lingay mong tupad. Yung na so-called kas challenge. Og di mo musokol sa challenge, nailaing challenge. Mo view lang mo og mo like sa atong YouTube channel kanang Padre, Padresiano Ubod ka 19 times kada adlaw. View nya, like nya, share or subscribe. Ngano man kay do na man na siya'y monetization. Musod sa nas atong simbahan nya malipay mangyud ko kung dunay matabang nato dinhi sa atong simbahan sama anang slots or gikan sa atong mga platforms sa YouTube o sa Facebook. Di man na moari nako, ari man na sa simbahan. In short, gikaon na nako si Kristo sa akong pagpaordina pagkapari. Di nako malipay unsay mahitabo nga nindot sa akong kinabuhi. Ang akong kalipay isip pari, isip inyong parish priest, unsay nindot nga mahitabo sa parokya o sa simbahan. Mao na og mutabang mo nako, lipaya ko ninyo, nindoto nato ang atong simbahan o ang simbahanan. Anong subo man kay mong naon? Wag yun mo malipay na pari ko. Mao na. Malit ra mo slots o di makaya mo view ra mo sa atong diha social media kanang Padresiano Ubod ha, ayaw mo anang ubang mga channels kay lahi masan nang ila nya dayon og makaya gyud palit og slots, palit mo unsa may buhaton, ipamaligya ang wa kinahanglana sa inyong kinabuhi sama anang sakyanan na namtay daghang habal-habal panakay na lang mo habal-habal nya kanang mga refrigerator, ay sos, pamalit na lang mo ice water sa silingan kay tubig ra magyapoy soda ng inyong ref, wa man klaro. Kanang mga cellphones nga daghan kayo, usalay ibilin. Kanang TV nga dako kayo, ilisi na lang nag-transistor radio. Na, bitaw. Nya ang halin, ipalit og slots, maka dawat dayon mo og lawas og dugo ni Kristo. Manindog na ta.